The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Tatak alas 6:03 sa sayong kabuntagon. Sa gihapon, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga kasama, mga kaigsuonan, avid listeners of this program, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniya na usab sa kahanginan. Of course, dinhigyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 sa AM, usab na ka-simulcast sa 94.1 FM. Sa gihapon, ang maong broadcasts, ang lit naka-online internet man So buti pa sabot makita ug madungog usab sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Sa gihapon ng inyong makauban sumong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas. Okay. So, karon pizza 22 sa bulan sa Nobyembre. Tuig 2015, no? Pizza 22 bulan sa Nobyembre, tuig 2015. Okay, pila na lang kaadlaw, no? Atong sa ulugo no sa bang atong Pasko. Pag sa ulog sa adlaw na tawhan sa atong Ginoong Hesukristo. Nindot unta kung kinina mo atong himuong tema. Pero nakasaad man ko nga ay wala na ko mabasa nga tudling sa Biblia nga kinahanglan atong atong basahon og with emphasis na pasumpay sa ato ng hisgutan no, sa miagi. Okay, no? Teka. Okay, sige. Ato nang sugdan, no? Ang unahon nato ron paghisgot no, pasumpay sa atong hisgutan sa miaging Domingo. No, kung mahimo na amoy Biblia diha, basaha sab ninyo, no? Para nga mahibalusob mo kung asa na sayop si Veritas pagbasa, no? Okay. Números kapitulo 21 bersikulo 4 ngadto sa 9. So dili pa na akong ibasahon, no? Números 21:4 ngadto sa 9. Kini ako mong tagang background ani. Nga kining mga tudlingas Biblia naa dinhi mapamatud-an ang tulo ka butang. Tulo ba? Upat. Tulo ka butang sa atong pagtuo nga gisaway sa uban nato mga igsuong nahimulag. Tulo ka butang. Unsa man kaayong mga butanga? Una, kanang larawan. Dayon ikaduha, kanang pagpataliwala sa usa ka balaang tao o man of God. Ikatulo, kanang ang Dios
nagmilagro pinaagi og larawan. Napada ikaupat. Ang ikaupat, naa din hipod pamatud-an nato nga dili daotan ang larawan kung insakto ang tumong, insakto ang tuyo sa paghimo o pagbato ng ribulto. Pero kung ipaka-Dios, mao na nay dili mao. Mao na nay kanang idolatria, pagbato ng laing Dios. Mao na. So kanang tulo ka butang sa atong pagtuo nga gisaway sa uban natong mga igsuon o sa daghanan natong mga igsuong nahimulag, naa dinhi naa nato mapamatud-an dinhi nga ang tinuod nga pagtulon-an mahitungod sa Katoliko ani mga butanga, makaingon ta nga oy biblical di ay. So dili di ay tinuod ang ilang giingon nga dili biblical o nahisupak. Kay ang una mahitungod sa larawan ang pagpahimo, naaman dire. Dayon ang ikaduha kanang mingon sila nga ang tigpataliwala si Kristo ra. Way labot ng mga balaang tao o santos. Kay siya raman ang tigpataliwala tali sa Dios ug sa tao. Naa dinhi atong mabasa ni karon, lata lang, nga dili daotan o dili kasupak, dili sumpaki kanang pagtuo natong Katoliko nga pwede sab mohapit ta og balaan. Mohapit ta og santos nga magpatabang ta nila sa ila ra pong mahimo. Sa ila ra pong mahimo. Dili pud ta mga hayog tabang sa dili nila mahimo, di ba? Okay. Dayon ang ikatulo kanang kay ila magong sawayon na nga naamang yung mga aprobado pod nga milagro sa Katoliko nga gipaagi sa Dios og larawan. Aprobado. Of course dili pud tanan kay kung doon na yung mga milagro pinaagi sa larawan, ang atong magisterium, ang atong otoridad Katoliko dili man din na mutuo. Okay. Tuo na yun, deklarar na yung tinuo din pagka baw-baw dili di ay. Naaday kapaluyong binuang. Muna nga ang Katoliko nga mga otoridad dili pod basta pataka na lang pod ayog approve nga kana tinuod ba. Pero naagi mga aprobado gyud nga tinuod gyud nga milagro. Pero dili tanan. So kining bersikulo naapo diri mapamatud-an nato nga ang Dios ga milagro pinaagig larawan. Dayon ang ikaupat, naa dinhi mapamatud-an ako gining iklaro pag-ayo kining atong background ani. Parang matuhog gyud ba pag-ayo ba, maabsorb gyud pag-ayo ba ang atong pagtuong Katoliko. Labi na ni atong gusto pod masayod ba unsa gyud ka tin-ahaw ang Katoliko ani mga butanga. Ang ikaupat nga punto akong balikon sa di pa nako basahon ning mga tudlinga. Nga naa diri mapamatud-an litra por litra gyud nga ang sayop lang sa larawan o ang dili lang gyud maayo nga pagbato ng larawan kanang gisigutan ba sa Exodo 24:5 kung himuong Dios o tratahon ingon nga Dios kana bang atong pagbati ba sa maong butang nga mura nag Dios kanang naa mao na gidili apan ang pagbaton sa saktong tumong wala na idili. So ato nang sugdan og basa Números 21:4-9. Gikan sa bukid sa Hor namaybay sila sa dagat sa Akaba aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao gikabsag pailob samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto, ngan hining kamingawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug uhaw? Gipul-an na kami ni ining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala, ug gipamaak ang mga tao, ug daghang mga tao sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami Moises kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo.
pag-ampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nag-ampo si Moises alang sa mga tao, o giingnan si Moises sa Ginoo, Moises, paghimog bitin nga tumbaga, paghimog larawan sa bitin nga tumbaga, og ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon, og ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin, larawan sa bitin nga tumbaga, og gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. So sa di pa nato ni i-expound, siguro kamo nga naminaw ron sa atong pagbasa, magkahulagway na mo ug unsay buot natong ipasabot kani, mas hibalo pagali mo pamalandong og ayo ato siguro nako. Oh, klaro naman ka ito, no? Ako ding ihatag ninyo unsang hubara sa Biblia akong gigamit, no? Kay lain-lain man guning hubad. Tingaw niya mo dili parehas og hanay ba. Pero maura man kung sabton. Okay. Ang hubad nga atong gigamit ang kanang sa Tagalog pa Magandang Balita Biblia. O sa ato ng pinulungan Maayong Balita Biblia. Ya, kay kinigong Maayong Balita Biblia o Good News Bible no, sa English, gi-revise man po ni, gitawag og ang bag-ong Maayong Balita Biblia, no. Gi-revise ni kay naamang gud po yung mga hubad diri nga medyo salikwaot kaayo pod ba, no. Kay anyway, mga tao ra man po'y gahubad mo nang dili perpekto. Wa man gali perpekto nga hubad sa Biblia sa akong nasayran. Na ato'y professor gyud nga gipangutana hitungod aning Biblia, gipangutana siya si Dr. Scott Hahn ba to? Itong former Presbyterian minister nga karon usa nagka Katoliko nga diha nagtudlo sa Franciscan University sa Amerika. Si Dr. Scott Hahn, former Presbyterian minister nga karon usa nagka Katoliko og professor sa maong tulonghaang Katoliko dito sa Amerika, no? Franciscan University. Nakadumdum ko usas mga talk niya nga dito na sa portion sa question and answer pangutana ng tubag na ito'y nangutana nga Professor, unsa may hubad gyud nga maayo nga atong kuanon batunan nga Biblia. Tubag ni Dr. Scott Hahn siya nga wala man joy perpekto sa English ni binisaya na lang nato. Wala may perpekto nga translations sa Biblia. Naa joy mga kakulangon kay lisod man guning maghubad tas mga pinulungan karaan nya. Hubaro na to sa atong pinulungan karon. Wala gyud perpekto. Pero na ay murag ingon siya nga kanang mas duol o kanang mas kasaligan ikumpara sa uban. Mao na nga when it comes to translations Biblia, atong iklaro din walay perfect translation kay tao ra goy gahubad and then do naman joy kakulangon ang tao. Pero atong paninguhaon nga bisag dili perpekto atong mga translation, apan kadtong kamatuoran nga gitudlo sa Biblia ato yung makuha. Di ba? Kay para mo nas tong kaluwasan. Okay, Maayong Balita Biblia nga hubad. So ato na ning i-expound no, with emphasis. No, Catholic emphasis atong gawion ani, no? Kay kung dili good Catholic emphasis, universal emphasis, kana lang individual ra nga emphasis o kato kung giingon ninyo ba kung mga mata nga protestantismo lang atong gamiton, di gyud kakita sa tibuok kamatuoran, no? Nabasa na ko sa Catechism o sa barugan ng Katoliko. Ang Katoliko wala man magkundina sa ubang mga relihiyon. Especially sa mga naggamit sa Biblia. Bisan pa manggali wala gagamit sa Biblia. Bisan pa manggali sa ato mga igsuong Muslim, wala gyud ga kundina ang atong simbahang Katoliko nila, no? Then kung diri puta sa ato mga igsuon nga nahimulag nga mga Kristiyano, gigamit nila ang Biblia pero ilang gibiyaan ang Katoliko. Ang barugan ng Katoliko wala magkundina sa ilang mga impyerno na sila o mga daotang tao na sila, no? Wala magingon ang Katoliko nga
wala sila'y kamatuoran tungod kay nagawa sila. Naagihapon sila'y kamatuoran. Tungod kay unang-una, Biblia gud ilang gigamit. Nanudlo gud sila Kristo. Lamang matud pa sa atong baruganang Katoliko kay kanang ilang mga pundok namugna na pinaagi raman sa kabubuton sa tao, kay naghimo man sila kaugalingon kuno nga pundok nga unta humanaman nagtukod og pundok sa Kristo. Adto pang unang siglo nga gisaaran nga lig-on sa ato pa dili maguba, sa ato pa magpadayon. So nganong sugdan pa man nato nga lig-on man tungkang Kristo nya gapadayon man. So ang ato na lang kunong untang buhaton mo pasakop na lang ta. Pero bisag nagawa sila, tungod kay gigamit ang Biblia, nanudlo gihapon sila mga pagtulunan mahitungod sa Biblia. So dili ta kakundina nila, bot pasabot na gihapon sila truth. Naagihapon sila kamatuoran, pero wala lang kuno tanan. Bot pasabot kumbaga sa eskwelahan murag sakit-sakit no. Kanang INC ang ilang pagtulunan. Kay kulangan man, wala man gyud matudlo nila tanan ang tibuok kamatuoran. Gani ang uban pa nga mga pagtulunan sa Biblia, medyo nalahi nila pagsabot. So mao na nga kamo karong naminaw, asa man mo kung papilion mo para nako dito ko mamili gyud sa tinhuan nga naa niya ang fullness of the truth. Labi na kadtong mga kamatuoran gani nga wala na masulat sa Biblia. Kay naara ba sa Juan 21 Juan 21:25 nga dili tanan nasulat nga mga kamatuoran. Dayon naa po diya sa Juan ba to 16:12-13 nga naingon ka itong Ginoo nga dili pa mo kasabot ani ron kay na may mga tinun-an pod nga wa buday kasabot dayon sa tong mga gipanudlo ni Kristo. Giingnan silang Kristo di pa mo kasabot ron. Pero maabot rang panahon, no? Kay ini gipadala sa Espiritu, mao man toy mugiya ninyo ug mo pahinumdom ug mo tudlo kaninyo. So unsa gyud? So to pa dunay progress diay sa interpretation. Muna mutuog yung kuan ng pagtulon ang Katoliko nga development of doctrine. Nagdevelop. Pero kanang development of doctrine kay ang Espiritu Santo gud gagiya man, so ang understanding, ang interpretation, ang mga responses mag-uminto pod. Pero ang ubang tinuhuan di sila kasabot ana kanang development of doctrine, ang ilang sabot ana nanudlo og bag-ong pagtulunan. Ato nang koreksyonan. Kanang pagtulunan sa Katoliko mahitungod sa development of doctrine, dili kay ang ga-develop diha nga nagtudlo og mga bag-ong pagtulunan. Kanang pagtulon ang Kristiyano mao na gyud na sa sinugdan, lamang na ay mga pagtulunan ba nga sa sinugdan dili kayo klaro. O ang uban wala pa ka diskubre nga ay inana di ay. Inana di ay. Pero later on sa iyang pagtuon basa sa mga tekstos Biblia pamalandong kay apil man po ng pagsabot, nakaingon siya nga, mao ni ato ning iklaro pagtudlo, pinagig mga council, pras anang the Assumption of Mary, pagpasaka ni Santa Maria ngadto sa langit. Dili man kakita sa Biblia litra por litra ana. Then mao ni po ka sa early Christian o kaning sa Biblia gyud, di kakitag litra por litra nga niingon sila nga si Santa Maria gi-assume gipasaka sa langit. Pero kung ayohon na tuon sabot later on na diskubrihan o kanang na klaro gyud sa simbahan kay gigiyahan man siya sa Espiritu Santo si Mary na may babae nga gihulagway das pinadayag 12 nga tuon sa langit. Unya ang paghulagway ra ba mura ra bagyog rayna adi kay mura rayna gyud ang paghulagway kay do na may coronation. Unya kining bayhana kuno nanganak ug batang lalaki nga maghari sa tanang kanasuran kinsa pa may laing gitumbok kana, di ba si Santa Maria man? Dayon kanang hinoon kanang babae di as pinadayag 12 mahimong sabton po na nga ang simbahan, kay ang simbahan po do iglesia gitawag man pug babae niya anong makaingon po ta ana kay gihulagway man pud nga gilutos ng babayhana ug mao man na ang iglesia simbahan gilutos. So, matud pa sa komentary kung wa ko malimot, Saint Jerome ba to? Niingon siya, og bisan pa sa ubang mga librong Katoliko, nga kanang woman di as pinadayag 12, Mary and the Church.
Pero biyan sa na nato mataas po niya nako, di kay ko ka-expound aning numeros 21:4 ngadto sa 9. So atong klaruhon na kanang development of doctrine dili na ingon nga nanudlo og bag-ong pagtulon-an. Kanang development of doctrine but pasabot ana nagdevelop, nag-uminto ang pagsabot. Kay dili man gud automatic nga sabtan dayon tanan, di ba? Parehas ra gud naog kanang usab ka lugar nga niadto wa gyud gidungog nga naay bulawan diha. Wa gyud. Pero niabot ang panahon nga dunay nagkalot pa sa kanang bugwal sa yuta anang lugar ha. Dahil nakita nga usa ka bulawan no, unsa ba to binarita o depende na unsa diha no. Basta nakita. Awahin na nakita na diskubre ang maong bulawan. Pero dilit ka makaingon nga ang bulawan ni tungha sa dihang nadiskubre. Naa natudugay na to naa dito ang bulawan. Ulahi lang na diskubre. Kay ulahi ra man nakita. Ingon ana ang bot pasabot anang development of doctrine. Nga naay mga pagtulunan nga di kay klaro sa sinugdanan, pero maklaro na later on kay ang Espiritu Santo gagiya man sa simbahan. Then pagkaklaro ana, maklaro yun niya pag-ayaw nga inana gyud. So ideklara din nagpinaagig council. Then pras anang pagka-Dios pud ni Kristo. Hinoon sa Biblia na man gyud mabasa nga Dios si Kristo, hinoon dili pud ayuhog sabot pud sa uban ang mga tekstos Biblia. Mo nang naapoy uban mingon dili day Dios si Kristo. Pero litra por litra daging mabasa sa Biblia nga Dios si Kristo. Pero naman to ipare pod nga saman to siya nga mura mag si Felix Manalo pod ba nga lahi pod yang pagsabot kay ingon man siya dili Dios si Kristo. Adi na hugyaw na nya kay mayra ba mo debate po to si Father Arios, pare nga Katoliko during the 4th century. Mao na nga daghan pong murag makabig siyang argumento, murag gyud po kanang mga ministro sa Iglesia ni Cristo labi na mga debatista, maay po na kay sila mga tarungan, di ba? Maay po mo hatag rason kutluon pong Biblia. So mo na nga usa man ni nga gubot gubot ang pagtulon-an simbahan kay naang po'y manudlo og lahi. Noon predicted mo na sa Biblia nga naam yung mga tao nga manudlo og mukalit lag panindog manudlo og lahi nga pagtulon-an ba. Mao to nga debate dito sa Council of Nicaea. Then tambong gali ito si Emperador Constantino ato. So pag debate dito nya gihukman nga kadtong pagtulon-an ni Arius katong yang interpretation sayop nga klaro gyud nga Dios Kristo munang giingon dito it is an article of faith nga si Kristo truly God jud nya lahion ra mo na pagsabot sa mga iglesia ni Kristo nga didto kuno gihimong Dios sa pagtulon ang Katoliko si Kristo sa Concilios ni siya ni atong 325 di man na mao kay parehas man ato akong example ninyo ba. Pero gani dili kayo parehas jud kay katong bulawan nga ulahin na diskubre dili man sabton nga didto gyud ni tungha ang bulawan naa natuwa lang madiskubre. Pero kanang pagka-Dios ni Kristo klaro man kinas Biblia. Oo, dili man gyud na at the start pa gyud mabasa man gyud na litra por litra. Dayon gi-challenge lang kay naa man po'y sakop sa pagtuo pare pa gyud nga lahi pud niyang pagsabot private interpretation niya nya may pud siya mulantugi may pud siya mga tarungan. Mao to nga nahugyaw gani kanang Arianism sa una. Grabe kito para galin ako mas grabe pa to kahulga kaysa Iglesia ni Kristo ron. Nga naman katong grupo ni Arius sa una nga Arianism niabot to og 300 to 400 years. Imagine 300 to 400 years nya maayong laki gito si Arius kay liman kadaghan pong mga obispo nga natuo niya. Una nga atong higayon na kung gihulga manggaling taron no aning Iglesia ni Kristo po doon kay grabe kay mga debate po di ba kung gihulga manggali tana Jesus wala ra na para nako lang akong interpretation sa history layo ra kay ng Iglesia ni Kristo ikumpara atong Arianism sa una. Basahan ninyo sa history di ba mga 300 to 400 years nang hulga sa simbahang Katoliko ana pero nawala gitong iya kang Arius. Imagine 300 to 400 years tanaw niyo sa history. Nya ang Iglesia ni Kristo gali nag 100 years pa sila no o nag 100 o 101 na 101 itong July 27 ba to. So mao na no nga dayon gani no sa nakita nako sa history pag yun sa di pa sa madriti mo pug kay ni lisod expounding numeros 21:49 kay litra por litra man yun no ang kuan pag yun nato na kita pag yun nato sa history nga kato si Constantino nga kana galing gipasanginlan pod sa
mga igsuon natong Seventh-day Adventist nga siya kuno'y gabalhin anang kanang atong pagsimba og Domingo gikan Sabado. Ana po na kan-aw ninyo sa history, igo ra man tuga deklara si Constantino sa iyang imperyo nga magbato na og igpapahulay din kanang Domingo. Okay, ang original nga baruganan sa mga paganong emperador wala may rest day. Tanan patrabahoon man gyud ng ilang mga katabang, mga slaves unsa diha, wala gyud pahulay, wa gyud gigahin usa ka adlaw. Nya pag-abot ni Constantino na-influensya lagi sa mga Christian teaching. Dayon mao to. Iyang kuan pod gi-deklara sa iyang imperyo para malipay to mga tao, then mga lipay pod ang Kristiyano kay dito god atong nga panahon na nagkalambot iyang pagbati sa Christianity. Labi na nga doon na po ito'y milagro po sa iyang kinabuhi nga iyang gi-attribute sa simbolo sa mga Kristiyano nga kanang krus. Di na ako taas kay gisgutan pa na nato. So sa laktod, medyo na-influence yun si Emperador Constantino sa Christianity. Pero sa akong nahibawan, correct me if I'm wrong sa pagbasa nako sa history, sa later on sa kinabuhi ni Constantino, dito man siya ni-side gani sa Arianism. Dito siya ni-side. But pasabot, murag dito ang iyang but pasabot, maing laki dito si Arius kay sa liman kas Constantino, murag dito man yun ni-side. Sa manang side. Kana bang murag nilaban. So, inguna na ang senaryo nga hulga gitong Arianism. Unya kadtong pagtulon-an ni Arius nga dili Dios si Kristo, nawa man to kay nawa lagi kapadayon iyang grupo mga 300 to 400 years, pero gi-resurrect gibanhaw ni kuan ba di ay dili pa di ito si Felix Manalo ni banhaw sa during the 7th century ba to o 6th century kanang propeta sa atong mga igsuong Muslim si Prophet Muhammad, kung ako masayop, correct me if I'm wrong, mga ikopasaylo sa itong mga igsoong Muslim, nga pinagipod ni Muhammad, peace be upon him, nga nanudlo po siya nga dili Diyos si Kristo. So panahon sa 4th century o 6 pagsugod anang Islam, ila po nang gitudlo nga dili Diyos si Kristo. Then sa Christianity gyud kanang gagamit sa Biblia, ang sa akong nahibawan sa history ang klaro gyud, napam siguro lain, pero ang klaro gyud na akong nakita, si Felix Manalo may nibanhaw anang pagtulon-an nga dili Diyos si Kristo. Siya may ini kuha niya, grabe po kayo kay liman ka ni daghan dato pagaling, no? Pero nagubot na sila ron kay na mga charging na kunoy corruption, pero let the court will judge sa kay na naman na kaso. So mao na mga inahod nga tigpaminaw. So adto ta sa Números 21:4 nga 9. Okay, now atong usbog basa with emphasis na. Gikan sa bukid Sahor namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao gikabsag pailob, samtang nagpanaw sila og nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Okay, no? So kung ato ning ihulagway pag-ayo inani, kadto maning panahon sa ilang Exodus, pag panaw nila gawas gikan sa Ehipto, no? Gikan sa ilang kaulipnan. Pagpanaw nila, pero nagpakita gihapon ang mga Israelinhon, nagpakita gihapon ng mga tawhana o kakulang yun sa ilang pagsalig ba, pagtuo sa Dios. Kay bagulbol man gihapon, sige man gihapon silang bagulbol ngadto ni Moises. Niingon sila nga sa sumpay, giingon diri, nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto, Moises, ngan hining kami ngawan? Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom og uhaw? Gipulan na kami ni ining pagkaon, walay lami pagyud. Kini, no, ako ning mo hunong ko gamay diri kay naapo ni pagtulunan sa atong theology of the body karon. Naani makuha na tong pagtulunan. Unsa man na may tag theology of the body, kana bang gospel mahitungos lawas
Kay duha man ning kaklaseng gospel. Gospel para sa atong kalag. Saan ang tinuhuan na to? Espirituhanon. Mga pagtulunan sa Dios, mo man ato mga pagkaon. Lawas ni Kristo unsa pa diha. Pero sa atong lawas pud physical nga temporal, naapoy gospel. O kanang mga pagkaon pud gaangay natong kanon para di ta ma-high blood, dili ta ma-diabetes, unsa diha mo nay gospel sa lawas. Then timan na nato nga kana ra bang mga pagkaon nga maayo, dili kay na lami na to. Di ba? Presa ng tubig, wa man na kontra yun. Walay, di lang polluted. May ng tubig, kay pure man na, gama man na sa Diyos. Pero kung usub-usubo na kayo ng tubig, sagulan nag mga chemical, unsa di dahil, mo nang pasaylo lang ko na yung mga tamaan na ni. Diha na din, mamaot na dayon. Kadaot. So, mao na, ang but na ko ipasapot nga, bantay taan ng mga pagkaong lami. Kay, mga pagkaong lami lagi, pero, maot mang epekto. Di ba? Bantayan na ito na. So, ato sa nang biyaan, ato lang giulagway kay kinigon mga tao diri nagbagulbol sila ni Moises, usa sa ilang bagulbol agi kuno aning pagkaon nga walay lami. Kay gusto nila kanang lami gyud, lami. Mao man po ni nahitabo nato ron. Agi pangitag lami naon sa naman ron. Dali naman unta mga matay, di ba? Agi pangitaan ng lami. Dali na ta mga matay po noon. So, mao na nga ngayon diri, bagulbol sila, usa sa ilang bagulbol ngadto ni Moises katong ilang panaw, katong ilang Exodus, tong paghigawa sa Egypto mao ni. Ngano man ming imo man ming ko anon. Okay, imo man kaming pangkamat yun ba nimo Moises sa gutom? Guto di siguro akong sabot ani di kay sila mangaon kay di sila ganahan sa pagkaon, wa may lami para nila. Sa akin ibang magbuot bata pagkaon, dili ta mo kanang magbuot taon si atong kanon ang ihatag sa Dios nato nga may makaayo nato kay para nato may lami mo na nita mo kaon. Mo na madaot na hinuunta. Di ba? O mao ting bagolbol gipulan na kami ni ining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala. O gipamaak ang mga tao sa pamaak ang mga tao ug dagha mga tao sa Israel ang namatay. So but pasabot nga suko pud ang Ginoo. Suko. Muna usahay mingon nga di ra pud siguro dai daotan ni masuko ta no. Pud giingon diri na suko ang Ginoo pero masamputan man nato. Plus, hinumdum ko ana no. Kanang na mo ni example pud ba nga diri way mabarsa nga nasuko ang Ginoo pero masabot kay silutan man sila. Mora po na katong galing na hinumdum mo atong debate nako sa akong higalang Adventist kanang buhat 20 bersikulo 7 nga ngutana siya nako kay niingon man ko nga nagkomunyon man ang mga tinun-an diha buhat 20 bersikulo 7. Wala man na sila nagdaro, wala man sila nagtrabaho sa to pa nagpahulay. Kaya man sila nagtrabaho. Gasimba god, simba man ang communion. Buhat sa pagsimba man na matod pa sa kung kaatbang ingon siya nga man mabarsa diha ang pulong pahulay. Ingon ko nga wa lagi mabasa ang pulong pahulay pero masabot nga nagpahulay sila. Kaya mas lang magtrabaho. Ingon ani pong but pasabot diri. Dinhi dili na to mabasa nga ang Dios na suko. Pero masabot nga naman kay iya gong gipadal ag bitin ang mga tao nga sigig bagulbol. Inani ba? Masabot. Nga mo tayo maingon nga unsa may sabton kung walay mabasa na ay mabasa ang mabasa mao to nga gakomunyon sila. Mo tay mabasa gakomunyon sila. Masabot na tong gapahulay gawa man gatrabaho. Ina na ba ang sabot nga litra may wala dito sa gibasa. Pero ang gibasa katong lahi nga litra nga nagpasabot nga nagapahulay sila inani podo. Ang mabasa diri giingon unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala. O gipamaak ang mga tao ug daghang mga tao sa Israel ang namatay. So klarong sukong ginawa ni sa ilang gibuhat kay taliwala sa mga daghang milagro nga iyang gipakita bagulbol man gyud gihapon. Bagulbol gihapon. Usahay ra ba kining pagbagulbol na to bisag atong dadon ni sa atong panahon ron hangtod nga di na ta motuon niya. Agi rag bagulbol. Nabang kakulang ba na sa pagsalig, kakulang sa atong pagtuo, mao na mahitabo.
Mao ning daghan kay ta mga katalagman. Di mawala ning katalagman kay daghan man gyapon bisag nabunyagan na Kristiyano na kulang gyapon pagtuo. Kay kanang pagbuhat natog mga daotan kanang atong pag-adik-adik, pagpalahubog unsa diha mo man pagtug-an nga wa ta mosalig sa gahom sa Dios kay buot-buot man gitag ato. Di man gyud ta mo mubuhat atong gustos Ginoo kay wa man tuy lami para nato. Di ba? Ngita man gyud tag kanang sila pa pasilo ako utot siyawa si kanang sana ambot ngita man tag lahi ba nya giingon diri unya ang Ginoo mipadala kanilag bitin nga malala o gipamaak ang mga tao ug daghang mga tao sa Israel ang namatay ug ang katawhan nanuol kang Moises duol silang Moises ug miingon nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo og kanimo. Di man anato din hinga. Gipamaak sila, then daghang mga Israelinon namatay. Then unsa may ilang buhaton? Siyempre, kung adto tas theology ron sa mga igsuon natong nahimulag nga kanang mga dili Katoliko, moingon sila nga ang ilang yung buhaton diretso des Ginoo. Diretso des Ginoo kay di sila mas kasala mas Ginoo. Pero dire ang katawhang Israel wala sila mo diretso sa Ginoo. Ilang gihimong taytayan si Moises dire sa ato paghimong tigpataliwala nila sa Moises kay dire man sila ni Moises nangayo og assistance. Ningon man sila. Ningon man dire nga og ang katawhan nanuol kang Moises og miingon. Moises nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo. Og kanimo bagulbol mi sa Ginoo og kanimo pag-ampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Siyempre mo ilang gusto nga wad-on tatong mga bitin kay di gid maundag pamaak to mga bitin mahurot sila kamatay. Daghan agong nangamatay. Dayon ilang gihimo laging tigpataliwala si Moises ngano man kay didto man sila nagpalaban ni Moises ingon man diri nga Moises nakasala kami. Ingon diri og ang katawhan nanuol kang Moises og miingon nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo og kanimo pag-ampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Ngano nga man sila modritso sa Ginoo ani nga didto mo sa Ginoong kasala gyud no? Pero gali i-apil man po gali nila sa Moises diri nga sad-an man po sila personally ni Moises kay nag-istorya ng Gus Moises sila si Moises goy nangulo nya di man sila bagulbol man gihapon kulang man sila pagsalig ni Moises sa mga gipanulti ni Moises mo nang apil po si Moises ngayo po sila silbing masabot man gali po nang hayo po sila pasahilo dagoy ani wa mo noon mabasa diri na nga sila pasahilo pero kining ilang kuan pamulong masabot po nato diri nga sama ra pug nangayo sila pasahilo ani kay ni angkon man sila sa ilang sala di ba? Mo man na diha ingredient rekisito ka nang mangumpisal ka mo man na kanang mo paubos ka mo angkon kang nakasala ka. So paras pud ani di mo mabasa diri nga nangayo sila pasahilo pero masabot ano man kay giangkon man nilang nakasala sila. Yun diri nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo og kanimo pag-ampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Sa ato paning panahon karon mga Katoliko mo ni atong gihimo kanang magpalaban tag santos kay nagtuo man ta nga ang mga santos mga kalaglabi na itong mga martir gihulagway das pinadayag size 9 nga to sa Diyos nga tuwa na sa langit no itong mga martir sa mga Kristiyano dahil naapod sa Hebrehanon 12 ba na 22, 23 basta diha dapit nga ingon diha nga duol kamo sa Ginoo og sa mga espiritu sa mga matarong mo na prueba po nato diha sa Hebrehanon 12 nga mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na then gihulagway ni ang partial ana bahin diha sa pinadayag size 9 Diyos tuwa na sa langit. So mo na nga nagtuo ta nga ang santos tuwa na sa langit kung ilang mga kalag mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na of course katong ilang lawas katong niagig kamatayon napadirisyuta wa pa man gibanhaw wa pa may glorified body. So katong tuwa sa langit ng mga kalag sa mga santos mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. So nagtuot ang tuwa sa langit then mo tong hangyoon sila nga magpatabang ta nilag ampo
Wala ta magtuo nga sila mga Diyos na nga gamhanan pod. Undili samas gibuhat dinhi sa mga Israelinhon, ilang gihimong tigpataliwala si Moises, ilang gihangyo nga magampo kuno siya sa Ginoo. So gipaagi nila ni Moises ang ilang pagampo sa Dios, kay maulaw siguro masabot yung maulaw sila mudritso sa Ginoo, kay kasalaman sila. Dito sila ni Moises pagampo sa Ginoo Moises nga iyang wag tangon ang mga bitin. So kaklaro kaya nin parehas guni sa atong gibuhat ro mga Katoliko nga magpalaban tag mga bayani sa pagtuo. Sama ni Moises or sa atong panahon ron kanang kinsa man na sila mga santos. Patabang to nilag ampo nga iampo po ta nila ngadto sa Ginoo. Dili day na dautan ng kanang pagpataliwala sa mga santos. Di na dautan. Kay matod pas usa ka pari kana kung giingon diya sa 1 Timoteo 2:5 nga usa ra tig pataliwala si Kristo. Tinuod man na tali sa Dios og sa tao si Kristo ra. Pero sa reality diri sa atong kalibutan karon kay wa na mas Kristo to ana mas langit. Dayon kanang pagsangyaw sa maayong balita buhat man na sa pagpataliwala iya man nang gi patrabaho sa iyang mga tinun-an na himong apostol. Di ba? Katong niingon si Kristo diya sa Juan 21 ba to? Juan 20, 19-23. Maingon nga ako gipadala sa Amahan, timana na to nga kanang pinadala sa Amahan, tigpataliwala man na. Ako usab nagpadala kaninyo. So daghan day gihimo niyang tigpataliwala. Ingon manggali si pero dili na dili na siya contradiction nga pag ingon nga daghang tigpataliwala o niya usara di ay si Kristo. Dili kay ang mga sakop god nga mga santos o mga Kristiyanos kung doon na tayo mahimos pagpataliwala na usa na diha ni Kristo. Plus ba na atong pagtuo ba sa usa ka Dios nga naas tulo ka persona? Dili daghan ang Dios usara pero tulo lang ang persona. Dili bagali ni masabtan sa atong mga igsoong iglesia ni Kristo nganong naa kunoy 3 in 1, liman ka gihimo kuno natong murag kape ang Dios kay Trinity man kuno, but 3 in 1. Naamang kuno'y kape nga 3 in 1. Ilatang sawayon nga tanawa ra ng doktrina sa Katoliko gihimo nilang kape ng Dios kay 3 in 1. Okay, dili na nga 3 in 1 atong Dios. Sila no ay may ga bugal-bugal. Blasphemy man na. Of course, kanang 3 in 1 dili ra na kape. Dili ra na kape. Kung ayo na to yugtuhon ang Dios, 3 in 1 man gyud. Liman ka, ang Amahan Diyos, ang Anak Diyos, ang Espiritu Diyos po kay way sinugdanan na mabasa sa Biblia da sa Job nga ang Espiritu Santo creator niya o may laing creator Diyos man. Kay dili man gyud ta makaingon nga tulo ang Diyos usara. So ina niya na to usa ka Diyos pero naas tulo ka persona. Dili kay tulo ang Diyos. So dili na ingon nga kumo naay kape nga 3 in 1. Dili na lang pwede nga ang Diyos 3 in 1 pod. Parehas na ng Dios na may dili tinuod nga Dios na po'y tinuod inana may kanang isa pa na organisasyon sa tao lain-lain pero parehas organisasyon, di ba? Pwede mo gamit ng pulungan nga organisasyon pero lahi-lahi na organisasyon sa uban lapoy organisasyon bisag kining simbahan iglesia na simbahan sa Iglesia ni Kristo simbahan gyapon na simbahan sa mga born again simbahan gyapon na simbahan sa mga Baptist na lahi-lahi. Kanapong 3 in 1, lahi-lahi po na napoy 3 in 1 kape. Pero kining 3 in 1 na to, agkato kining ludhan yun nga 3 in 1. Gihulagoy man po na diya sa Matthew 28:19. Diya sa formula pas bautismo daan. Mobitaw niya akong gi-challenge sa ato mga igsoong Iglesia ni Kristo diya sa social media sa Facebook. Kung ingon ko nga kung tinuod nga ang Dios usa lang ang persona, wa magay po'y mabasa sa Biblia nga ang Dios usa lang ang persona. Ila ra ng interpretation. Ingon ko nga kung tinuod nga ang Dios usa lang ang persona, ngano diya sa formula sa bunyag nga hisgutan ang ngalan sa Dios, nganong tulo man ka ngalan may hisgutan diya. Okay, kung ang formula sa bunyag nga hisgutan ang ngalan sa Dios, di giingon ra unta bunyag kamo sa ngalan sa Amahan ra. Sa Dios Amahan wa ra ba gyud giingon diha. Giingon diha sa Mateo 28:19
bunyag kamo sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu. Ya, ug atong analyze yun na kanang Amahan, Anak ug Espiritu Santo lahi-lahi ng persona. So dili lang usa ang persona sa usa ka Dios. Ya, masabot po na diya sa Genesis 1:26. Sa paglalang sa Dios sa kalibutan, then sa paggama niya sa tao, unsay giingon sa Dios diha? Buhaton nato ang tao sa atong dagway, sa in English as. Nigamit ang pulong ang Dios nga as o kami o nato, buhaton nato sa tupa na si kauban. Dili lang kay nagbinugtong siya nga persona. Kay ningon siya buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Mo ni prueba nga dili lang gyud usa ang persona sa Dios, kay naman siya kauban. Unya maklaro man nato kinsay kauban sa Dios ani. Na maingon ra ba ato mga eksong Iglesia ni Kristo nga dili man Dios nang iyang kauban diha, anghel man na. Ya ora ba pud gibutang dito nga anghel. Grante nga naa nay anghel sa maong panahon, no? Pero dili mabasa diha nga kanang Genesis 1:26 nga ang iyang kaistorya diha anghel nga naman. Unang-una kanang iyang kauban diha kuana creator pod parehas niya, kay ingon ko siya buhaton nato, sila mo'y mobuhat sa to pa kanang iyang kauban diha creator pod parehas niya. Nya kanang anghel dili man na creator. Una nga sakto ang pagtulon ang Katoliko nga kanang kauban sa Dios Amahan diya sa Genesis 1:26 Dios pod na. Kay creator man, ang creator mo man na ang Dios. Ang anghel dili man yun na creator ng anghel, kay binuhat ra man ang anghel naman ay sinugdanan. Ang Dios ra man mo'y way sinugdanan. Ni katapusan Salmo 91:2 mao na nga ang pagtulon ang Katoliko mo ingon nga kanang kauban sa Dios Amahan diya at pag ingon niya buhaton nato, Dios po nang kauban niya diya. Nya giklaro man na nasa Juan 1:1 nga ang Dios Amahan diya na sa sinugdan. Og naapod ang pulong diya na. Ang pulong lahi pod Dios pod. Kisa man na si Kristo. Kay sa bersikulo 14 nagpakatao. So makaingon ka, murag makaingon ka nga ay duha na day ang Dios, dili na duha ang Dios. Dili. Ang persona lang mo'y duha. Dili na pag Espiritu Santo, kay kung mudagan ta sa Mateo 28:19 tulo man ka ngalan, to pa dili ra pud duha. So parang kumpleto kana yung formulas bunyag sa Mateo 28:19 naa diha giyagyag unsa kaayo ang mga persona. Dili man nimo atong topic, hisgutan lang nako ni isip mga example ba, no? mga example sa atong naisgutan. So balik ta dito sa Números 21:49, no? So naa na ta sa pag-expound nga ay dili day dautan nga ang usa ka santos himuon nga tigpataliwala, pero dili na kasupak sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Kaya nga naman, kay kanang mahimo sa mga santos na usama na ni Kristo. Kay di ba ang iglesia daghang membro pero giisip nga usa ka lawas ni Kristo? So, pananglit ikaw karon diha. Pwede gali ikaw magkapataliwala kay ang uban nakat-on sa pulong sa Ginoo, meaning nakabaton og kaluwasan, pinaagi naman sa imong pagsangyaw. Pananglit ikaw karon diha naminaw usa ka kakuan kanang ebanghelista. Dayon naabot ka sa lugar nga daghang wa pa kadungog og ngalan ni Kristo dito. Dahil pinaagi nimo, nagsangyaw ka, gadala kag Biblia, sangyawan nimo sila. Dahil nakabaton sila pagtuo ni Kristo. Dahil siyempre, siguro maluwas po sila, kaya nakabaton naman sila pagtuo ni Kristo. Pero timan nimo, nga dili si Kristo mo'y gasangyaw nila. Ikaw na. Sa ato pa, nakapataliwala ka sa ilang kaluwasan. Nga naman, kay dili man yun si Kristo direktamente mo'y gasangyaw. Ikaw naman. So, mao na. Pero dili na supak, dili na mo kontradiko no, matod pa sa kapari. Dili na mo kontradik sa pagka kanang giingon diya sa 1 Timoteo 2:5 nga si Kristo retik pataliwala. Nganong dili kuno na isa contradiction? Kay kana kunong mahimo sa mga santos, giisip na nga nausa sa mistiko nga lawas ni Kristo. Ito pa dili na contradiction. Mao manggaling nga si Paul diri sa 1 Timoteo 2:1, wala gid siya naglipod-lipod nga ang tanan pwede magkapataliwala. Mo ni pagtulon ang Katoliko man
Asa gali ito mabasa? Sa 1 Corinto 2, 1 Timoteo. Katong objection gigamit 1 Timoteo 2:5. Pero before anang 1 Timoteo 2:5 bersikulo 1, giklaro na diha nga dili supak, dili contradiction kanang buhat sa pagpataliwala sa uban. Anya dira 1 Timoteo 2:1. I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men. Sa kuno to? I exhort therefore, ako nangalyupo o naghangyo kaninyo nga ang mga supplications o mga pag-ampo o mga pagpataliwala na pagali o ang mga pagpasalamat o thanksgiving ba be made for all men, pagahimuon sa tanang tao. Na tanang tao pagali wala gali i-specify dirig mga santos lang. But pasabot bisan ikaw ron diha pwede ka kapataliwala. O giingon man diri supplications, prayers, intercessions be made for all men, pagahimuon sa tanang tao. So mao na nga pagtulon ang Katoliko, dili daotan nga mga santos makapataliwala kay tanang tao gali pwede kapataliwala kay gihangyo sa pagpataliwala, di ba? Mo ni pagtulon ang Katoliko mo ni usa sa example nga pagtulon ang Katoliko nga wala sa uban kay hadlok man sila. Press po nang bisag klaro na nga kanang mensahero pwede tawgon og pader. Kay naa sa 1 Juan 2:18 si San Juan iyang giingnan ng mga tao nga mga anak nga dili man to anak niya sa unod nganong gitawag man niyag anak. Na kung protestante pa to, Iglesia ni Cristo pa to, ni manalo si Juan, hadlok to tawag og father, mo nang ingnon gyud unta niya diha sa 1 Juan 2:18, ingnon ra gyud unta niya mga igsuon. Kung hadlok pa siya tawag og father, ingon unta siya sa mga tao diha sa 1 Juan 2:18, mga igsuon. Dili wala mo litok ni Juan, ang giingon ni Juan diha mga anak. Sto ba nagpasabot nagpakaamahan siya, di ba? Dahil naapod sa 1 Corinto 4:15 niingon si Pablo nga usaray atong amahan sa langit pero nahimo akong amahan ninyo sa maayong balita. Mo say magkalibog ba niingon si Paul, usara ko noy amahan to sa langit pero ingon po siya nga ako nahimong amahan ninyo sa maayong balita. Di na siya magkalibog ha. Oo. Usaray Diyos nga omnipotent pero ang Diyos God iya man gutang ipaambit kana mga mensahero paggamiton ta niya ana iyang titulo nga amahan. Mo na logic diha. Dahil sila nga sayop na veritas kay naa sa Mateo 23:9 gidili ang pagtawag og amahan. Dili ra biya pagkaamahan diha kung literalo na pagsabot dili ra pagkaamahan gidili diha nga itawag sa tao bisag kanang teacher o pangulo. Basahan ra ninyo gayo before anang Números 23:9 basahan ang 8:9 hangtod sa 10. Kanang pagtawag og teacher o pangulo unsa pa to? Master, giapil nagdili diha. Pero ang pagsabot nga Katoliko ana dili man kuno na literalon nga nanaon pagsabot. Ang gitumbok ni Kristo diha ang mga Pariseo ug mga magtutulo sa balaod nga nagpataas mapahitason. Kay dili man gusto ang Ginoo God nga kanang gamiton ng mga titulo nga taas samaan ng teacher, kanang pangulo o kanang pader, dili gusto ang Ginoo nga gamiton as pagpataas. Mo bitaw ningon si Kristo nga ang labaw diha ninyo, ang gustong mahimong labaw diha ninyo sa tupa, ang gustong mahimong pangulo o teacher o pader ba, kinahanglan magpaubos. Kay ang magpaubos ipataas o ang magpataas ipaubos. Mo na ibot pasabot si Ginoo diha. Dili kay gidili gud ang pagtawag og pader. dili na literal inanaw pagsabot. Mao lagi na nga inana ba no mo na nga kung dili gani tinuod ta nga iglesia, dili ta tinuod nga simbahan, mahikawan yun ta sa fullness of the truth. Makulangan atong pagtulunan mo nang aritas Katoliko kay naa niya ang fullness of the truth. Tibuok ang kamatuoran. Hala, 5 minutos na lang o pag kumuhuman atong Números 21:4-9 daghan magutag bulak-bulak no. Kumbaga murag kung kini akong sharing ron, mura ning kana bang nay dakong okasyon ba nga daghang mga bulak, daghang mga adornment, daghang mga decoration. Okay man pod, di ba? Mao ni akong programa ron. Murag pista no, daghang mga bulak-bulak.
Okay, so atong ilahos. Kay wa na tay panahon. Muna no, gihimo nilang tigpataliwala si Moises, kay si Moises may lang ay by the way, ako supayan to gamay katong usa ka tigpataliwala no. Ang dili lang kuno maayo di ay kung himuon na tong tigpataliwala ang tao nga wala madugtong ni Kristo. Kay pagpataliwala na kuno na nga lahi, pananglit. Ikaw karong naminaw diya o ako ba ang akong sangpiton nga mohangyo ko og tabang kanang kisamang tawhana. Kanang tao nga wala magtuo sa Ginoo. Pananglit, example ni kay pahinumdum po ni kay eleksyon na ba sunod tuig 2016. Pananglit na atay murag giidolo nga makatabang gyud sa atong kinabuhi sa kalibutan, labi especially kanang trabaho. Pananglit, di lang ko maghisgot og kinsang politikuha. Ang gihimo nimong murag Ginoo o Santos kanang politiko nga wala magtuos Ginoo. Di ba? Dito rin yung kamuasa niya kaysa mo'y gahatag nimong trabaho, ana. Then, wala magtuo ng imong politiko nga gisandigan sa Dios. Then, napagali mga mabuhat nga kontra sa pagtulunan sa Dios. So, sangpit-sangpit ka kay mo lagi makatabang nimong trabaho, pero wala man siya madugtong ni Kristo. So, mao kuno na ipagbato ng laing tigpataliwala. Mao na, kanang mangayo batag tabang bas mga tao nga wala maduol, wala madugtong ni Kristo. Mao na ipagbato ng laing tigpataliwala. Pero kung ang ato kunong pangayo ag tabang kanang mga tao nga nadugtong ni Kristo, adili kuno na kontradiksyon nga naman. Kay giisip na nga ang ilang mahimo nga tabang nausa diha sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Kay ang simbahan kuno daghang membro pero giisip ra man nga usa ka lawas ni Kristo. So kontradiksyon day na. So ina na ang Catholic nga interpretation. So padayon ta. Di lang na ko ni basahog usab. Basta mao ni diri no sa unahan mga tinahod nga tigpaminaw nga sa kliman ka gihimo nilang tigpataliwala si Moises, then milagro pa gyud ang Dios pinaagig larawan ngano man sayo nang katong napaakag bitin mututok lang sa larawan sa bitin dili maunsa di mamatay. Di ba milagro ba na ang Dios magmilagro diretso, pwede sa magmilagro diretso nga dili mo gamit og larawan. Pero nganong dinhi ni aning higayon na ang Dios nagmilagro pinaagis larawan sa bitin. So mao na mga igsuon nga ang Dios di ay usahay ay di kay usahay sa makadagang higayon pwede di ay magmilagro pinaagig larawan. Pero atong klarohon ha, ang milagro nga tinuod magmilagro ang Dios pwede mo gamit og larawan. Pero nung ka nga ang larawan mo nga milagro siyang kaugalingon. Sayop na. Way pagtulon ang Katoliko nga ang larawan nga milagro siyang kaugalingon. Gigamit lang ang kasangkapan. Dayon, wa naman tayo igong higayon. Asa kato akong giingon ninyo nga ang dautan lang sa larawan kung himoong Dios. Pero kung sakto ang gamit, wa na idili. Basahan ninyo ang, di na lang ako ni basahon kaya wa na ko oras. Ikaduhang hari 18:4. Ikaduhang hari 18:4 kung inyo nang basahon diha nasuko ang Dios kay lahi naman ang tratamento sa mga tao sa larawan sa bitin. Mura na mag Dios siguro ilang hunahuna milagro sayo nang kamututo ka di ka mamatay bisag napaakang kagbitin. So ilan nang gitratar tong larawan sa bitin, mura nag Dios ang ilang tratamento, ginganlan na nila ngalan sa ka Dios. Mao nang suko ang Dios gipaguba rapod sa ato pa ang pagtulunan day aning larawan. Dautan ang larawan kung himoong Dios, pero kung sakto ang gamit sa larawan, wala idili sa Dios. Mga igsoon, wa naman ko igong panahon. So, murag nahanging siguro tanong, kulang ba ito atong emphasis? Sige lang, madugangan na na sunod po. So, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban sa atong mga igsuon higala sa pikas lawak no sa technical side Dani Luod ug Tax Ilumba hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.